So super fam, super mega ba here? O karon exactly 2 PM, hapit na alas 3. Uli ko dress balay mo kaya akong duty sa oras alas 6 man sa gabi dayon abot og alas 2 kadlawon. So man siya super fam mo. Nakabuts ta. Ka flashlight niya padulong sa balaya. Fag kayo mong palibot Fag kayo. Ngaw kayong kalibutan, piting tugnawa ang dalan. Muna siya. My goodness. It's so danlog ang world. Danlog kayo sa super farm. Danlog kayo ang mundo. Ano man yung mundo nga danlog man. Ulan mong gupot siya ganyan sa super farm. Kalubinan na siya super farm mo. Kalubinan padung sa mo wala dyan suka diri kay bukid man. Ang silingan galagoy ganyan karabaw ning dalan yaha manggupod ninyo ta di wala tayo mahimo akong tunog-tunuban. May gidahangat taho ani ay kasagingan diha sagi ako kagihan. Kada tunog lapok, boom, panis. Boom, panis. Manok sa kong itag sa nitingog na. Ayun. Muna siya. Muna siya super pump. Balay na ko.